Santang mayong tao, piay-ayong sa tanan nga katawhan. Ang pahiyong sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balatan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy pa sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha-ulo lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita. Aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha-ulo lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha-ulo lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuha-ulo lalinon ang nagtuman, kuha-ulo lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasaan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabihion, sa gihapon kami magapasalamat diha kanimo. Ikaw ang Dios nga angay pagadaygon, alagaron ug himayaon. Ikaw ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Niining taknaa sa kagabion naghangyo kami kanimo nga magapanalangin ka niini nga programa ug kining estasyon.
Nga unta o Dios mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Nga unta ikaw magapanalangin sa tanang naminaw karon. Nga unta ang influences gahom sa Espiritu Santo ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamaturan ug sila o Dios makabaton sa gugma sa pagsunod sa pag-alagad kanimo ug sila imong pagatawagon nga makaduol sa pag-alagad kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapaw, welcome sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa unahan, magaiban una ta og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone, no? Okay, okay, ato ning basahon ni sir, maayong gabi sa inyo. Sa gihapon dili gyud mi mapulan sa pagsunod sa inyohang programa, sir. Kami mga born-again Christian kami, apan mas daghan gyud ang amo nga masabtan og mahibaluan dinhi sa inyong programa. Salamat sa pagbasa, sir. Si Minchi di ay ni ang inyong suki pod nga tigpaminawan. Okay, daghang salamat Sister Minchi. Hope nga okay lang mo dihang tanan sa inyong panimalay. Well, dapat tayo basahon. Okay, Kuya John, maayong gabi sa inyo diha ni Kuya Libe ug ni Kuya Isaw. Mag-as ay pangutana mo di ni. So ato lang unya ning kuan ato lang unya ning kuan no kay naa naman tay napasaligan nga ato nga tubagon nga pangutana. Okay. Rita. Okay, ato ning basahon. Amon gitamyaw ang amon buot nga utod nga si Mario. Maayo gid nga gabi kag happy birthday utod. Salamat sa pagbasa, sir. Okay. Asa man nga ko ani sagay o asa ni. Okay, ni apatay basahon ni natay nasiplatan nga wa nato ma-delete o nawa ba ni nabasa ning kuan gitext ni Kapitan George Luna diya sa Bangkasan. Pari, good eves, daghan na minaw sa inyo mensahe kada gabi. Nakasabot kuno sila taga Bangkasan. Si Ani Negro og iyang pamilya. Okay, daghang salamat Sister Ani Negro, no? Uban si mong pamilya. Sila sad si Imi Roseliusa og iyang pamilya. Nakasabot sila tinaw kunong sabton. Okay. Pulong man na sa Ginoo, natural nga matinawan gyud mo. So salamat kayo ninyo dinha sa inyo ning sa inyo dinha sa Bangkasan, sa tanang naminaw nila sa ani Negro o uban siyang pamilya, sila si Imi Rosiliosa og siyang pamilya. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa. So, nya sa di pa ta moirog sa unahan ato diayng gi ko desdan bantayan sa Gymtech Cell Shop daan bantayan si Mrs. Ana Canales Gomez uban siyang pinalangga nga bana si Joy Gomez, no? Ma'am, thank you so much for being nice. Mayong gabi diha sa inyong panimalay ug sa tanang taga-daan bantayan karon nga naminaw. Again, si Miriam Canales Gomez uban sa iyang bana si Joy Gomez diha sa Gymtech Cell Shop daan bantayan. Mayong gabi sa inyo. Hope nga okay ra gid mong tanan karong gabi una diha sa inyong puloy-anan. Okay, last text nga ako nga basahon. Sir, pangutan naman So, dili lang usa nino kay naamantay gikuan na lagi gipaybaw nga tubagon. Aniya
Last text nga akong basahon. Happy belated wedding. Gi kasal akong kas gahapong adlaw sir, Huibis. Hope nga malipayon gyud sila ron. Kas uwan-uwan ra tugnaw ang panahon. Tama lang gyud, timing kaayo. Hehe. Salamat sa pagbasa sir. Okay. Mao ba? Timing gyud na basta uwan-uwan tugnaw ang panahon niya. Bagong minyo timing di na niya patay kuan di ay ato nilang ato lani kuan. Good evening yung tanan di station na minaw na punta karon kay mauni ang lunsay nga kamatuoran gikan ni kang Ninong Duming Bunukan niya mga daghan mo ni mga text diring nga standby niya pata. Ako lang pod i-greet silang Brad Goody Berioso ug uban nilang Inday April, Inday Princess, Inday Rose, Dudong Daniel ug kang nanay nila Rosing. Gikan ni kang Ninong Duming ni kung gipang check gyud ni ganina ni amo kana ay mga text nga mga natambay. Okay. Sa di pa ta moadto sa pinakamin portion sa atong programa, mas maayo siguro Bradilibe no nga imo sa natan-aw diha ang ato ang monitor aron atong mahibaluan og asa gining dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naminaw karong gabi na among gina-welcome higala sa tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo sa pag-send og mga mensahe pinaagi sa pag-text namo ni Brother John or pinaagi sa ato nga live. Okay, ato ning basahon mga higala ang ato nakita sa screen. Niya si Brother Jeffrey Arrogante. Happy Sabbath sa tanan viewers and listeners o broadcasters. So, happy Sabbath also, Brother Jeffrey. Niyasan si Brother Isao Dihito, happy Sabbath. Brother Libby, Brother John, dili ko kaara karon kay katapusang gabi iron sa crusade. Nato diri sa Paypay, daan bantayan, God bless. Niyasan si Caballero Giralin, happy Sabbath mga kaigsunan. God bless us all. Nasad si Brother Ronilo Itang, maayong gabi Brother John, Kuya Libby og sa tanan nga kaigsuunan nga naminaw karon og malipayong adlaw nga ipapahulay. God bless sa tanan. Niyasan si Elina Kemno, maayong gabi sa tanan. So good evening dia sis. Niyasad ato nakita si John Repunay. Good evening, happy Sabbath Kuya John and Kuya Libby. God bless sa inyong programa. So God bless also Brother John Ray. Niyasad si Plenios Jibel. Happy Sabbath ninyo diha mga brad. Shout out di ay ko sa akong mama Jolita Tagalog og sa tuong San Remigio. Permi jud na siyang maminaw sa inyo gikan diri sa Camotes Island. Kinsa ning nagkuan na Brother Libby Si Plinius Gisibel. kuan man ni kini si Nanay Julita Tagalog ato ning kuan ato gid ning radio listener nato radio listener nga nabautismo pagbautismo ano niya 75 years old na siya. So Nanay Julita, maayong gabi ini mo na salamat nga sige din parinte ni si Plinius Gisibel. Gikan nagkamutis pero kay bawat nga mama man niya Brad John. mama anak na niya. Happy Sabbath ninyo diha mga brad. Shout out daay ko sa akong mama Jolita Tagalog. Iyan ang anak. Si Nanay Julita Tagalog ay kuan ni ang pastoran. Naminaw gidron Brad John kay man ay palabyo niya.
aktibo gid in taon kay inis pagsimba. Oo. Ang tanan gid na ang ato mga ngan iya gining gilista. Oh, kita mi atong Sabado sa San Remigio. Sa Sa association. association, Oo. Dito na siya. Kino, niya pod si Ginalyn Lumuntad, mayong gabi Sir Libby, Kuya John, og happy Sabbath sa tanan kay igsuunan, sisters and brothers, og greet ko og happy birthday para ugma sa akong pag-umangkon. Ako si Linjen Formentera ga. Happy Sabbath para ugma. Magpasalamat lang tas Ginoo. Tagaan pa ka unta og kinabuhi sa imong birthday kauban sa imong pamilya. Gikan ni Ginalyn Lumuntad sa Takop San Remigio. Ani ato ni lilion ang mga kaygalaan nga nagpadala o nag-like silang uban nag-send og mga heart. Okay ni si Pretty Miss Simons, niya sad si Sa Julius. Australia na. Oo. Ma'am, may gabi inyo di sa Australia tanan ma'am. Niasad si Julio Serenio, Ginalyn Lumuntad, niasad si Brad Ronilo Itang, Junior Nueva Claves, niapod si Rina Peritos, ato sa nakita si Marivic Calipano Babaran, Elina Kimno, Jeffrey Arrogante, Michael W, Melideth Branchuela Fuentes, Ronilo Itang, Jupel Montolo, Anaclito Lucerna Senior, Jan Moses Rosalihos Poyot, Ivar Langido, Riselda Ihapon Panis, Roger Naval de Los Santos, Celine Muraca Alisan og si Sister Nisibel Villaganas Necesario. So as of this time, mao pa ni ato nakita karon sa screen. Naay moabot karon taud-taod ato na po nang basaw ni Gala isalot-salot lang nato sa panahon akong ibalik ang Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto tahigala sa pangutana nga ato nga kuang karon kanana ang tubagon, no? Okay, sir, maayong udto. Mag-text lang ko daan, sir, kay sa inyo programa sa gabi mag-expire na ko. Di ba lain-lain man ta og relihiyon apan managsama nga nagaampo sa God? Managsama ba pod nga maluwas? Og ang tanan ba nagsunod sa sugo sa atong manunubos? Salamat, sir, si Geraldine ni sa Ormoc City. Okay, daghang salamat, Sister Geraldine dinha sa Ormoc City. Ako ning balik kag basa. Sir, maayong udto. Mag-text lang ko daan, sir, kay sa inyo programa sa gabi mag-expire na ko. Di ba lain-lain man ta og relihiyon? Apan managsama nga nagaampo sa God. Managsama ba pod nga maluwas? Og ang tanan ba nagsunod sa sugo sa atong manunubos? Salamat, sir, si Geraldine sa Ormoc City. Okay, daghang salamat, Sister Geraldine. Nindot ning imong pangutana og ang imong pangutana mauni ang atong pagasaluhan karon uban sa tanan nato nga mga mahigugmaon sa pagpamati sa pulong sino tibuok nga kalibutan. Busa sa atong oras, atong programa, ang imong pangutana mo'y ato gyud nga mahimo nga pagasalusaluhan. Well, sa gikaingon ko na, o kini nindot kaining imong pangutana. Ang imong giingon nga lain-lain man ta og relihiyon apan managsama nga nagampo sa God. Managsama ba pod nga maluwas? Managsama ba pod nga maluwas? Og ang tanan nga nagsunod sa sugo sa atong manunubos? Salamat, sir. Okay. Ang kaning imong giingon dinhi tinuod na, yes, tinuod na. Nga
managsama nga nagampo ta sa Ginoo. Lain-lain tag relihiyon, pero managsama nga nagampo ta og Ginoo. Unya matud pa sa imong pangutana, managsama ba pod nga maluwas? Dili. Akong balikon, dili. Unang-una, dili tanan nga dunay relihiyon, dili tanan nga nagampo gikahimutan sa Ginoo ug nauyon diha sa kabubuton sa Ginoo. Unang-una, ang Proverbio 28:9 nagsulti, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo maoy usa ka dulumtanan. Tandaan nato na nga nagampo na sa Ginoo pero gidumtan gyud na siya. Ngano man nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pag-ampo maoy usa ka dulumtanan. Busan na ay pag-ampo nga ginadumtan sa Dios. Kana bang taong nagampo unya wa magsunod sa sugo sa iyang giampuan nga mao ang Dios? Dulumtanan di ay na sa atubangan sa Ginoo. Ug mismo ang atong Ginoong Hesukristo naghatag sa tin-aw ug yano ug masabot nga mga butang bahin ni ana, kay nagsulti siya sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23. Mismo gyud ning mga pulungan bigula diha sa baba sa atong Ginoong Hesukristo nga nag-ingon siya, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kalom na. Karon kung atong tan-awon kining mga bahina, tinuod lain-lain tag relihiyon pero managsama nga nagampo ta sagad. Ug ang imong pangutana, managsama ba pod nga maluwas? Dili sad gihapon. Si Kristo namulong siya, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kalom. Nagingon, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Maugyod na ang dimensyon ni Kristo usa ka konkreto o lig-on nga pagpamatuod gikan sa baba sa atong Ginoong Hesukristo nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa amahan sa langit. That's why nagingon siya, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Busa dili tanang nagampo, dili tanang nangalagad, dili tanang nagsampit og Ginoo makasulod sa gingharian sa langit o maluwas, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Og niadto unyang panahona sa pag-abot niini na nga sa pagbalik ni Kristo, adunay daghan nga mga bigo sa ilang mga pagtuo ug pagpangalagad diha sa Ginoo. Nganong mabigo sila? Tungod kay ilang gihuna-huna, ilang gipaniguro nga tungod kay nagampo, nagsimba ug nag-alagad sila sa Ginoo, maluwas sila. Apan dili di ay mauna nga ma-disappoint sila, mabigo og unya duna sila'y mga complain diha unya sa Ginoo. Tanawa ra god ang Mateo 7:22 nag-ingon, niadto unyang adlaw daghan ang magaingon kanako Ginoo Ginoo, dili ba na naghimo man kami og mga propesya tungod sa imong ngalan? Propesya gani mga pagpanagna, boybot ipasabot anang propesya. So gigamit nila ang mga pagpanagna pinaagi sa ngalan sa Ginoo. Meaning nga wala nila ituboy ang ilang kaugalingon kundili ang Ginoo. Unya nagsulti pagayod sila ug matud pa matud pa nga naghimumig propesya tungod sa imong ngalan, o gipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan. O, tanawa ra ka. Unya, kinsa may maghuna-huna nga kini sila dili mga langit umaluwas.
nga imong mahanduraw nga kini sila suod og kasuod nila ang Ginoo kay paggamit nila sa ngalan sa Ginoo ang mga daotang espiritu ilang ginahinginlan. Kanang ila yung rebuke. Unya, ingo din gipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Adunay mga tao nga gipangposes, gisudlan og mga dili maayong espiritu, og unya maghimo og mga kadaot, maghimo og kagubot, og unya mga lisang ang pamilya tungod kay dili na normal ang nakita nila nga tao nga nasudlan sa daotang espiritu. But in the name of Jesus, in the name of God, ilang gigamit nga matud pag gipagula namo ang mga yawa tungod sa imong ngalan. Pinaagi sa ilang paggamit sa ngalan sa Dios, sa ngalan ni Kristo, ang yawa ni patuo nang gula sila. Ug tungod niya na gilauman o gihuna-huna gayud nila o sa uban nga sila giniyahan diha sa Ginoo tungod kay pinaagi sa ngalan sa Ginoo gigamit nila og ang daotang espiritu migula. Ug unya dugang pagayod nagingon ug nakahimo kami daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Tan-awa ra gud ka kung maghisgot gani tag milagro, murag yun na og suyupon ang kadaghanan. Naalaga ni naong mumakra diha sa pangpang, mumakras kahoy, dagkut-dagkutan dayog kandila, luhod-luhuran dayon, pupangadjian dayon, nga naman, ila na nga giila o giisip nila nga nagmilagro. Ngani, adunay daghan nga mga nang lutaw karon nga mag-angkon nga siya si Kristo, siya ang Ginoo, unya ang uban pod magpatuo nga siya gigamhan sa Dios nga anak ni Kristo. So pinaagi sa paggamit sa pangalan ni Kristo aw matuman pod kay nganuman nakita ninyo gyud nga ang daghang mga saklay, ang daghang mga wheelchair na nagpundok des daplin, ang mga sungkod ilang giko mga crutches naa mga gamit kana sa mga tao nga di na makalakaw. Gigamit kana nila sa mga tao nga adunay daghang mga kapansanan, pero sa pagduor lian ng tawhanaa, pagpandong lang sa kamot, gunita kining pandungan lang ang ulo, maayo na. Munang gingon nga nakahimo kami daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ug kinsabay maghuna-huna nga dili ni sila maluwas. Ug kinsabay maghuna-huna nga dili ni sila mga iya sa Dios, kay pinaagi sa pangalan sa Dios gihimo nila ang mga propesiya, gipagula nila ang mga yawa ug naghimog daghang mga milagro. Mao bagod ni ang batayan ug basihan nga kana mo na insakto? Kung maupa ni siya igsuon og gigala, tan-awa ang 23 giingon dinhi, niadto unyang adlaw magaingon ako kanila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan kay wala ko kamo igkaila. Dautan ang gisulti, gipagula ang mga yawa, naghimog daghang mga milagro, gipangayo ang mga masakiton, ang mga disable, ang mga ingnunta na nga paralyzed o na stroke na nga ayo in the name of God. Pero kinsa may maghuna-huna nga kini sila dili iyas Ginoo. Iyan is Ginoo. Pero ang sadlaw unya sa katapusan mo ingon ang Ginoo, pahawa kanako kamong mga mamuhat og dautan kay wa ko kamo igkaila. Balikan nato ang 21, nag-ingon si Kristo, dili tanan mag-ingon nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa man nga nas langit. Sa laktod pagkasulti, ang atong barometro nga masiguro nga ang tao maluwas pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, og ang kabubuton sa Dios sumala sa Salmo 48 mao ang kasuguan sa Dios. Busa kung dunay tao nga nangalagad sa Ginoo, nagsimba ug nagampo sa Ginoo, pero wa magsunod sa kasuguan sa Ginoo, kung basihan nato ang gisulti ni Kristo,
Suri na lang yun kay moingon unya ang Ginoo, pahawa kanako kamong mga mumuhat og dautan kay wa ko kamo ikaila. So ang pangutana nimo Sister Geraldine, lain-lain tag relihiyon pero managsama tang nagampo sa God, managsama ba pud nga maluwas? Dili. Karon kung imong nuntan pagayod sa panahon sa pagbalik ni Kristo, tanawa. Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 hanggang 34. Unsay gisulti dinhi? Og inigabot unya sa pag-abot unya sa anak sa tao. Kining anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Uban sa dakong himaya og sa tanang mga manulunda, siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Sa pagbalik ni Kristo adunay dako nga pagkakaiba kaysa iyang pag-anhi sa dakong pagpaubos. Dito man pud siya hinuon magpakatao sa managtiayon nga wa ilha sa komunidad tungod kay kabos. Si Jose panday sa kahoy mo na gimension sa Biblia, unya si Maria pud dili pud ingon nga nabilong sa royal family. Og napakyas ang mga Hudiyo kay ang tagna sa mga propeta mataw ang Mesiyas giila nga he is the kings of all kings and lords of all lords. Ilang gisabot nga adto ni magpakatao sa harianon nga pamilya. Ug tungod ni ana nabigo sila hangtod nga si Kristo wa nila ilha. Wa nga ingon nga mao ang anak sa Dios o ang Mesiyas. Didto pud siya nagpakatao sa higtanan sa hayop, sa pasungan, sa imnanan. Ug unya pagbalik mo ni ang pagkakaiba kaysa iyang pagbalik dili siya mag-inusara niining kalibutan na siya pag-ani, muuban ang mga manulunda sa langit og unya siya magalingkod siya sa iyang mahimayaong trono. Tandaan nato na. Unya gisulti nga siya mahisama sa magbalantay sa mga hayop, magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Iyan tapukon ang tanang kanasuran. Sumalas Mateo 25:32. Iyang tapukon ang tanang kanasuran, siya may samas magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro og kanding. Buot ipasabot matarong og daotan. Sa laktod pagkasulti sa pagbalik ni Kristo, ang tao sa kalibutan mabahin lang sa duha ka bahin, matarong og daotan, nagpasabot sa karniro og sa kanding. Karon higala ingon nga nagampo og nangalagad kas Ginoo, nagsimba kas Ginoo, tansya ha pamalandunga ang imong kahimtang kung asa ka nabilong karon, naaba sa kanding o naaba sa karniro. Mo mana lang. Ug unya duha ka bahin ra gihapon, meaning nga dili tanan nga nagsimba nagalagad sa Ginoo nagampo maluwas. Kay ngano pa man nga lainon pa man karniro og kanding. Ug unya kung imong basahon ang 25:33 sa Mateo nagingon, ug ang mga karniro ana siyang tuo ug ang mga kanding anha sa iyang wala. Tan-awa di nabahin ang tao sa duha. So mailan nimo nga dili gyud tanan maluwas kay ngano man kanong bahinon pa man karniro ug kanding wala og tuo. Ug kung imong basahon ang 34 nagingon, og ang hari magaingon diha sa iyang tuo. Kinsa man tong tuo? Mga karniro, mga matarong. Nangiyon siya, umari kamo, mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Dili gyud ay tanan maluwas. Tanawa, Sister Geraldine. Karon kung ato gyud ning nuntan pag-ayo, kadtong mga kaning mga dautan an aswala. Kung atong basahon ang Mateo 25:41 og ang diha sa iyang hari magaingon diha siyang wala, kinsa man to ang mga kanding but pasabot mga kananaang dautan. Pahawa kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkapalong nga gitagana sa yawa og sa iyang mga manlulunda. Tandaan nga sa pagbalik ni Kristo, dunay grupo, pundok sa katawhan nga mahiuban kang Kristo, mao kadtong mga kanding, mga karniro, mga matarong, naapoy mahiuban ngadto sa yawa nga mao ang mga kanding, mga dautan. Matud pa kamong mga tinunglo,
pangadto kamos kalayo nga walay pagkapalo nga gitagana sa yawa ug sa iyang mga manlulunda. Meaning nga ang kalayo sa impyerno ang gitagan-an nini ang yawa, pero kay ang yawa mga mong naman lang yun sa iyang kahimtang kay wa naman sa kaluwasan, busa halos ang tanang tao iyang ginalimbungan kay gusto niyang madamay unya sa iyang kahimtang didto unya sa kalayo. Kay ang kalayo gitagana na sa yawa ug sa iyang mga manlulunda. Karon kung ato gining nuntan, dili gidi ay tanan maluwas, ha? Nga na tanan nga lagad pero dili tanan maluwas. Karon kung atong tan-awon pagani dinhi, sa atong pagkinabuhi karon tinuod lain-lain ta og relihiyon, dili pud tanan maluwas, dili sad tanan na kanini ang malaglag, kun dili naay maluwas, naa say malaglag. Kung atong basahon dinhi sumala sa Mateo kapitulo 15, 8 ug 9, ingon nini ang gisulti matud pa. Kining mga tawhana na nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Kining mga tawhana aday nga nangalagad sa Ginoo nag-unsa na, gipasidunggan nila ang Dios diha ra gyud sa ilang pulong, mana sa pulong lamang. Apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Kining pagkasulti ni nagsulti ni si Ginoong Hesus didto ni gikuha ning Ginoong Hesus sa Isaias 29:13. Kay mo man gisulti didto. Unya nag-ingon dinhi sa 9, walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako. Tanawa ha? Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamag mga tao. So dili tanang nangalagad sa Ginoo maluwas tungod kay sila pinaagi lamang sa pulong nagpasidungog sa Ginoo, unya matud pa walay kapuslanan ang ilang pagsimba kay ang ilang gisunod di ay ang balaod sa tao. Sa laktod dili ang balaod sa Dios. Karon ang pangutan na higala, gisunod mo ba ang balaod sa Dios? Tan-awa ragog ka pag-abot sa adlawng igpapahulay. Ang adlawng igpapahulay ikaupat nga sugo, dias na pulo ka sugo. Pero ingnon lang nga didto ra na sa mga Hudiyo, iya ra na sa Israel kanang napu ka suguwa na sa pagkakaron. Unya ang mga Sabbath keeper atakihon sa mga Sabbath breaker kay dayog basa sa pinadayag 3:9 nga nagpakahudiyo apan dili diay kay mga sinagoga ni Satanas. Matingala ka nganong ingon ini nangalagad man unta sa Ginoo pero wa nila sunda ang kasuguan sa Dios. Mao nang gisulti dinhi walay kapuslanan ang ilang pagsimba. Muna nga dili ang tanang pag-ampo o ang pagsimba gikahimutan sa Dios. Busa Sister Geraldine, dili tanan maluwas. O kon atong tan-awon sumala sa Proverbio 16:25, matud pa adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tao apan sa katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Meaning ang kalaglagan. Ingon ini ang gisulti. Aron masiguro ang nga naakas kamatuoran, aron masigurong malangit o maluwas ikaw, walay lain nga imong duulon, walay lain nga imong dapigan, kundili si Ginoong Hesus lamang. Kung imong basahon, ang Juan 14:6 nag-ingon si Ginoong Hesus, I am the way, the truth, and the life. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kung pinaagi kanako. Busa diha lamang kang Kristo kini nga programa Jesus is our hope makabatuntag paglaom nga siguro nga mga luwas ta mga langit unya ata sa adlaw sa katapusan kun kita muduol diha sa Ginoo. Siya ang dalan, kamaturan ug ang kinabuhi. Karon sa unsa man nga maila nga kanang tawhana awa sa kamatuoran. Tanawa, kay ingon man si Kristo, ako ang dalan ug ang kamatuoran, wala og ang kinabuhi, walay makaadto sa man gawas kung pinaagi kanako. Karon sa unsa nato masiguro nga kanang tawhana wa na sa kamatuoran, kay si Kristo man ang kamatuoran. Nan unsaon man nato pag-ila o pagsiguro nga kanang tawhana
wa sa kamatuoran. Kung atong basahon dinhi sumala sa gisgutan sa nang Juan kapitulo 2 bersikulo 4 ingon ni ini katin-aw. Nagingon dinhi, ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Sa unsa nato mas siguro nga kanang tawhanaa wala sa kamatuoran? Ingon si Kristo, ako maong dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Sa unsa nimo mailaw masiguro nga kanang tawhanaa bisag nagampo, bisag nagsimba, nangalagad sa Ginoo, unsaon nimo pagsiguro nga wa na sa kamatuoran? Diha ra gyud na sa iya makita kung nagsunod ba siya sa kasuguan o wala. Kay matud pa dinhi sa atong ginabasa, matud pa dinhi ang nagaingon nga nakaila siya sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon. Muna nga daghan roy mga tawo nagampo, nagsimba, nagalagad sa Ginoo, mga bakakon, wala magsunod sa kasuguan sa Dios. Ang Biblia ana nagsulti ug matud pa dinhi ug wala kaniya ang kamatuoran. Gawas nga bakakon ni sila, wala pagyoy kamatuoran. Kinsa ni ang kamatuoran? Si Kristo, meaning Christian without Christ. Kristohano na nga walay Kristo. Dili ba natin-awan mo sa pulong sa Dios? Ug kun ang pulong sa Dios naghatag kaninyog katin-awan, tanan ba mag-ingon nga nagsimba, nagalagad sa Ginoo iya sa Dios? Dili, kay ang iya sa Dios sa unsa nimo maila ang mga iya sa Dios. Pamatian ra gud nato Sister Geraldine sa 14:12 sa pinadayag nagingon dinhi. Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Tandaan ha? Busa kamo nga mga katawhan sa Dios. Ay aba, tanan wa may moingon nga dili katawhan sa Dios kay lain pug kami katawhan mis yawa. Nagingon di busa kamo mga katawhan sa Dios. Tanan bang nagsimba, nagampo, nangalagad sa Dios, katawhan sa Dios? Dili. Ngano man niya ako basaw na? Busa kamo nga katawhan sa Dios nga nanagtuman sa iyang mga sugo. Kinsa ang katawhan sa Dios? Ang nagtuma sugo. Pag-abot sugo, wa na ng sugo. Iyaranas mga Hudiyo, nagpakahudiyo ning mga Sabadista, pero mga sinagugang Satanas, pastilan gyud pakpak ang yawa nining matanga sa pagpangalagad sa Ginoo nga nangalagad man tuod apan wala magsunod sa kasuguan sa Dios. Tuguti mga higala nga ang mga pulong sa kamaturan nga inyong nadungog, pulong kini sa Dios. Timan sa Juan 17:17 nag-ingon, balaan na sila pinagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang inyong gipamatian karon pulong sa Dios kamatuoran. Si Kristo na ang inyong ginapatalinghugan sa iyang pulong. Og unya matud pa sa Santiago 1:21, matud pa nga busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan og dawata, tandaan, og dawata ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Oy, pagkanindot ba? Sa pulong sa Dios di ay arang man makaluwas tong kalag, pero tanawa, imbes dawaton ang pulong sa Dios isalikway. Kinsa maguning pulong? Si Kristo ni. Juan 1:1 sa sinugdan mo ng pulong uban sa Dios. Og Dios ang pulong, og ang pulong nahimong tao. Sumala sa Juan 1:14. Tungod niya na mga kaigsunan, atong magarantiyahan, atong malauman o masaligan nga ang tao siguro siyang maluwas sa iyang pagpangalagad sa Ginoo, pinaagi lamang kang Kristo. Himua nga karon ikaw muduol o mualagad diha kang Kristo. Jesus is our hope. Well, mga higala, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw aning mga bahina sa aning mga pulunga. Maghatag si Brother Libby og dugang pa nga pagpatinaw sa natinawan na ninyo nga mga huna-huna, dugang pagpasabot sa inyong nakasabot na nga mga huna-huna. Okay, Brother Libby?
Okay, dengan salamat, Brother John. So, ganito, yung sa tupaghanay niya, Brother John, ang pangutana. Okay, mauni ang iyahang kuano, mauni ang iyahang pangutana ni Geraldine na kinini ang sa Ormoc City. Matud pa niya nga, sir, maayong udto, mag-text lang kudaan, sir, kay sa inyo programa sa gabi mag-expire na ko. Di ba lain-lain man ta og relihiyon apan managsama nga nagampo sa God? Managsama ba pod nga maluwas? Okay? O ang tanan ba nagsunod sa sugo sa atong manunubos? Salamat, sir. Sir Geraldine sa Ormoc City. Okay, dengan salamat, John. Ako sa ning basa ni Gala ang ato nakita sa screen. Niya si Ma'am Banji Munggis sa Lobitania. So may gabi ni mo Star Banji, uban ng Brother Lolo dia, makabataan, nila ni Pastor Randy, tanan nga taga Australia nga naminaw karon. Mame, may gabi mame. Thank you for viewing. Anya niya po si Jima Aporado ni Cesario. Anya yung mensahe, happy Sabbath mga brad. Okay, happy Sabbath also Sister Jima nga gikan sa Rojas City. Apo Jimel Dikino Laloses. Okay, muna ito manakita sa screen. Anya ato ni lagdaon ang pikas mga higala. Okay, ato nakita si Rina Peritos, Arin Buton Rabis. Anya niya po si Siloy Deltam. Anya ato pagining lantaon. Niya po si Rosalyn Mainit, Melanie Monasilio Sabroso, Marlon Federicos, Neljon Bersero, anya Jimel Dikino Laloses. Ato pong nakita din si okay, ni apod si Plinios Jebel Daril Peliones, Pantihon Christian. Okay, no? Anya ni asad sa Ma'am Pretty May Simons. Okay, mo ni ato mga nakita higala din sa screen. So, padayon ta paghatag og tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa aton tulubanon. Lain-lain do tag relihiyon. Anya maura man ang Kristo ha atong gipuruan. Pero yung pangutana, pulos man ta, lain-lain tag relihiyon, pero pulos nagtawag og Ginoo. Anya tanan ba kuno ang maluwas? But mo na puwan ang kwaon. Lain-lain tag relihiyon, nagtawag tag Ginoo, pero ang pangutana, tanan ba maluwas? Higala nga itong mabasa sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21. Nag-ingon si Ginoo, di ang tanan nagatawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadto lamang nagatawag sa dili daw tanan makaadtong langit. Dili tanan gamatod pa niya nga dili ang tanan magatawag kanako o Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadto lamang nagatawag
natutupataho sa atong mga buhat ang pagkamatinumanon. Ang buhat nga pagkamatinumanon nga makita sa ang kadtong mga binuhatan nga sumala sa kaubuton kumus ang usa din nga tuman kay malapas sigala sa tao kanang adlawng igpapahulaw nga Sabado kanang ikaupat na sa matulog kasugo ang Dios gyud mismo nga iyang gikulit alang na sa panahon ng mga tao na nagtuog Diyos. Buti po sabot, alang na natong tanan kanang sugua. So pag ani ginuso, so yung gipasabot aron makuha sa unahuna sa tao ang unahuna nga ang napuo kasugo para lang sa mga ang adlaw nga gipahulay para lang sa mga Hudiyo. Ningani siya gayong gipasabot. Giyon sa na pagpasabot. Muna ato makita sa Marcos nagingon siya nagibuhat para hindi na ta mangita og lain pang adlaw nga atong ilhon. Nanay binuhat sa Ginoo nga igpapahulay o niya gawas nga binuhat gihatag pagina niya nato. Kay sa atong mabasa sa Ezekiel 20:12 labot pa sa higala sa Biblia hinatag na sa Ginoo. Balikan na to ang pangutana naghisgot nga naa sa langit. So hinaot pa karong gabi na atong nasabtan ang katuyuan siguro nato
Maunta atong tingog puson ang atong tulumanon, ani ang atong tension. Mga higala magampo kita, dalang pananog makagagahom nga Diyos nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong.